Mateo Kapitulo 17. Ang pag-usab sa dagway. Ug tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus uban kaniya sila si Pedro ug si Santiago ug si Juan nga igsuon ni Santiago ug iyang gipanguluhan sila sa pagtungas sa usa ka hataas nga bukid nga sila ra didto. 2. Ug didto sa ilang atubangan nausab ang iyang dagway. Ang iyang nawong midan-ag sama sa adlaw ug ang iyang mga sapot miputi sama sa kahayag. 3. Ug tan-awa mitungha kanila si Moses ug si Elias nga nagpakigsulti kaniya. 4. Ug si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo gayud nga ania kami dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhig tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moses, ug usa alang kang Elias. 5. Ug samtang nagsulti pa siya, tan-awa usa ka masilaw nga panganod mitabon kanila ug gikan sa panganod dihay usa ka tingog nga nanag-ingon, Mao kini ang akong anak nga pinalangga, nga kaniya may kalipay ako. Patalinghogin ninyo siya. 6. Sa pagkabati niini sa mga tinun-an, mihapa sila nga natugob sa kalisang. 7. Apan giduol sila ni Jesus ug gihikap sila niya nga nag-ingon, Bangon, ug ayaw kamo kalisang. 8. Ug sa pagyahat pa nila sa ilang mga mata, wala sila'y laing nakita kundili si Jesus lamang. 9. Ug sana naglugsong sila sa bukid, gibauran sila ni Jesus nga nag-ingon, Ayaw ninyo isugilon ang panan-awon kang bisan kinsa hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na gikan sa mga patay. 10. O gipangutana siya sa mga tinun-an nga nanag-ingon, Nan, ngano magaingon man ang mga eskreba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi? 10. 11. Ug kanila mitubag siya nga nanag-ingon, Tinuod nga si Elias kinahanglan mag-anhi og igapas si uli niya ang tanang mga butang. 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na, ug wala siya makaila kaniya. Hinunoa ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. Sa sama nga kaagi ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot. 13. Ug ang mga tinun-an nakasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod kang Juan nga Bautista. Giayon ni Jesus ang usa ka bata nga may mahugawng espiritu. 14. Ug sa paghiabot na nila diha sa panon sa katawhan, usa ka tawo miduol kang Jesus ug sa iyang atubangan miluhod siya nga nag-ingon. 15. Ginoo, kaluy intawon ang akong anak nga lalaki. Kay siya patulon ug nagaantos sa hilabihan. Kay subsob siya nga mahulog ngadto sa kalayo, ug subsob nga mahulog ngadto sa mga tubig. 16. Ug gidala ko siya sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya.
17. Og si Jesus mitubag nga nag-ingon, o walay pagtuo og hiwi nga kaliwatan. Unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagpakig uban kaninyo? Unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kaninyo? Dad-a siya dinhi kanako. 18. O gibadlong ni Jesus ang yawa ug migula kini gikan sa bata, ug ang bata naayo diha-diha. 19. Ug kang Jesus miduol ang mga tinun-an nga sila-sila ra ug miingon kaniya, nganong wala man kami makapagula kaniya? 20. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, tungod sa kadyutay sa inyong pagtuo. Kay sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga kun may pagtuo kamo, nga ingon sa ug liso sa mustasa, makaingon kamo niining bukid, bumalhin ka gikan dinhi ngadto didto, ug kini mobalhin, ug walay magamakuli alang kaninyo. 21. Apan kining matanga dili mahimo sa pagpagula gawas sa paagi sa pagampo ug pagpuasa. Gipasidaan na usab ni Jesus ang iyang kamatayon. 22. Ug samtang na nagkatigom sila sa Galilea, si Jesus miingon kanila, ang anak sa tao igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao. 23. Ug ilang pagapatyon siya, ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya, ug na nagsubo sila sa hilabihan gayud. Ang pagbayad ug buwis alang sa templo. 24. Ug sa pag-abot nila sa Capernaum, ang mga maniningil sa tunga sa estatero nga buhis sa templo miduol kang Pedro ug miingon, wala ba magbayad sa buhis ang inyong magtutudlo? Siya mitubag, oo, nagbayad. Ug sa paghiuli na ni Pedro sa balay, giunahan siya ni Jesus sa pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong paghuna-huna, Simon? Ang mga hari dinhi sa yuta, kang kinsa man sila maningil og buhis o bayaran? Sa ila bang mga anak? O sa uban ba? 26. Ug sa pagtubag ni Pedro sa uban, si Jesus miingon kaniya, nan, walay di ay untay bayranan ang mga anak. 27. Apan aron dili kita makababag kanila, umadto ka sa lanaw, pag-itsag pasol, ug bitara ang unang isda nga mapaslan, ug bingata ang baba. Ug sa sulod niini makaplagan mo ang usa ka estatero. Kuhaa kini ug ibayad mo kanila alang kanako ug kanimo. Kinsa ang labing dako?